Nakabaton og Corporate Social Responsibility Assistance ang 170 ka estudyante sa Ermita Elementary School sa isla sa Sipaway, Dakbayan, San Carlos gikan sa Port Management Office sa Negros Occidental, Bacolod, Banago, Bredco niadtong Hunyo 18, 2026 din gidonara sa ahensya ang mga payong, raincoat ug lunchbox alang sa mga estudyante gikan sa grade 1 hangtod sa grade 6 samtang gipahigayon usab ang nutritional health assessment isip kabahin sa ilang programa alang sa kaayuhan sa komunidad. Tumong sa maong kalihukan ang paghatag og suporta sa mga kabataan aron mas mapadali ug masiguro ang ilang adlaw-adlaw nga pag-eskwela. Ilabi na panahon sa ting-ulan gihimo usab kini aron mapalambo ang kahimtang sa panglawas sa mga estudyante ug mapaligon ang relasyon tali sa ahensya ug mga komunidad sa ilang giserbisyohan. Naglaom ang PMO Negros Occidental nga pinaagi sa susamang mga programa mas daghan pang kabataan ug komunidad ang ilang matabangan diin padayon usab nilang paligunon ang luwas, organisado og epesyenteng operasyon sa mga pantalan samtang naghatag og mga serbisyo sa makatampo sa kalambuan ug kaayuhan sa publiko. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixine Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.